and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Aliyah dingan ining nasakit. Oo, sir. Kung naon na yung mga pangutana ang doktor, makatabang ka na ba sa pagtubag niya, Ada? Oo, sir. Sige na. Di ta maglangan. Salamat ka nakatugra siya. Pagkagwapa niya. Gwapa ka siya. Mura siya jusa sa kagwapa. Usa siya kaluman pero pagkanindot siyang palit. Lahi siya sa ubang mga lumad nga akong nakita. Lahi ining iyang igagaw nga si Ada nga itom og pamanit. Pero in fairness, puwerte siyang hamisa. Pareha sila nga mga maayog dagway. Bisan lain-lain o pamanit. Si Ada, guwapa sa kayo. Nindot sa siya og purma og naong og ilong. Si Aliyah, may kissable lips. Og nindot sa purma sa iyang naong. Taas siyang ilong. Pure ni siyang lumad, pure ba sa ka? O basin nabahin ang iyang dugo? Kay tanaw na ako sa iyang amahan, gwapo man. Pero medyo murag na itom-itom gamay ang panit. Ni murag nabuwan og maayo sa init. Unya, klaro magkaayo sa iyang sinultian nga usa siya kabisaya parehas namo. Dili man siya manubo og tunada. Kung dili, Cebuano magkaayo. Apo-hapa yang dughan, Ada. Niyay tubig. Sige, inom Aliyah. Kay magkaayo na nimo. Gaway pasensya lang ha. Sa dili madugay. Maati man naging kag doktor. Labing siguro, ipa-admit yun ka. Go. Upundo sa taron. Ha? Kinahanglan ako ang assistance ni Sin karong panahon na. Kay kinahanglan yun nga i-admit si Aliyah. Ingon sa doktor. Nagpanglingo ang doktor pagkaibaw niya nga tulog ka adlaw ng hilanat ni Aliyah. Kaya ang resulta, may pneumonia siya. Ay na lang to gilapting imong manghod gaw dito sa Cebu. Ayaw pa biya is mamataw ni mo dito eh. Gusto ka? Kita lang mo na yung handle ini. Kung magkinanglan man kita maka-assist na to sa pagmantay ni Aliyah, natin na makuha din nga kasaligan. Ako rin may baw nga mangita. Sige. Walang tayo tamay na po ang bata agaw. Akong iyang po nga makalingkawas lagi din ta siya sa krisis. Dili ko malipay kung tunay daw tamay tabo ng bata. Gaw, imong cellphone. Hello? Kuya, kumusta man ka diha? Wakas wala sa banyaga nga pulin? So far, wala na itong katapusan ng panagsulti. Wala naman. I-block na siya. Ayaw lang. Sigdi lang. Hey, kung ina nga doon na extension ng imong gugma at bayhana ha? No. Once is enough. Paingon gani ko nga dili na ko. Di nagig ko. Mayon ta. Asa man mo ron? Niya sa ospital. May giluwas may nga usa ka lumad. Dalagita. Unya. Na pneumonia. Ha? Delikado ba yan kahit ng kuya?
Mao lagi. Na-admit yun. Basig nagkinalan ka sa akong serbisyo ha. Sulti dayon ko, kaysa ako naman paglupad diha. Ayaw na nagbiyahe si mama. Kuya, wag kita angay kabalakan ni mama. Hmm? Naibaw na baya kag unsa kaligon sa atong inahan. Bisa na. Ayaw lagi sa biyahe. Nagkasabot ka? Ayaw tog paminawa. Bisag nagkalisod ni sa siyang lihok, dili lang gyud siya manangpit. Bitaw, ako siyang giingnan nga dili may angay nga mahadlok kung nahibiling ka dinhi. Kay naabaya si Yaya Chay-Chay nga makapantay nimo. Makasaling na baya siya ni Yaya kay miga na baya gid mong tinuoray. Manghinanggaw ka ditong kundatan nga pulin. Ay, ako rin mo angko niya. Ha? Kato babayan na to, ha? Giipha na to na ko kanahang dako. Ha? Wa lagi ko'y pagsalig ito niya. Kung musipyat ka to siya gusab, na! Ako lagi siya sulungon sa ila. Di yung kumadlo ko'y. Da, padatas hudlat atong salpahis nga dako. Kita ragay maalkanse. Muna! Kantong kanahan ba? Nagapakita lang magito si siyang pagkaburingog siyang utak. Kitag tarong o paminsar, mo na'y mulihay niya kutob sa tumahimo. Pero iya gani itang bagaon, awan, na yun nako siya sungaga. Ang nasagug ato siyang gisihan. Ngipon sa ngipon, gyud. Ato sa gisumpuon kung mapakita gyud siya siyang kabuang, oy. Kinahanglan nga ato sa gisiyang badlungan. Ay, oo, oy. Okay, gid kaayo. Pero madapan natog likay. Mulihay ta, oy. Atong tumanon tong gitambag ni Del. Kay daghan kaayo ang maapektahan kun ato siyang sakyan. Daghan ang madaot hangtod ng atong panginabuhian. Matay dam. Bilib na dyan ko ni mo dam. Ala, adto atong imong maguwang, Shane. Dili na ito mahimong biyaan ang pasyente din sa ospital. Nga si Adara ang kauban gaw. Kay, wala ba yung taon na ibang kaagan, kanang bataa. So, kinalan nga usa nato magpabilin din Yun ay ni. Kining, upaulay una kong kadyot kay magprepara ko sa mga butang nga atong kinanglanon while ni ako din uban ni Aliyah. Kadyot ra kay ko. Mubalik ra dahin ko. Kaya tingalig na ilang advice nga ihatag ang doktor. Mas maay na nga malihok din nato. Sige, di ra ko magdugay, ha? Ikaw na may baw, yan ang duha. I know. You're a real gentleman. Mao nga magmalinaw ra mga huna-hunaan ng masakiton ug ang iyang kauban. Manangin siya ko ni Aliyah. Sir. Uy, kumusta? Kinindot siyang mata. Dagan kayong salamat, sir, ha? Kalimti na. Ang gusto na ko may bawaan kung unsa na yung gibati karon. Nga naati man nagikas doktor. Nag-anak man naman nagkabalik ang akong kusog. Dili parehas na nangagi mga adlaw nga grabe gid kaayo ang akong kaluya. Sakit kay akong dughan ubok-ubok ko. Labad kay akong uo. Musamot ni kasakit kong ubok ko. Basta nga akong tiyan, masakit naman. Luwas ka na. Ayun nagkadlo. Kaya dili ka pasagdan sa mong doktor, okay? Muli isa ko kadit, ha? Inyo min biyaan, sir. Ayaw taon, sir. Uy. Ako rin mo biya. Magpabilin na si Glenn din, Dili pwede nga kami king duha ang mubiya din, Kinsa man niya makiksulti sa doktor kung muli-ili din, Aron pang mustahon si Aliyah. Ako na lang mo pauli. Pero, ubalik na yun ko. Promise? Oh. Promise. At long last,
Uy, Gutom na baya ko. uy. Kanasa ka man nabot? Taon-taon na gyud. Di pa giingnan ka nga. Katong atong inahan ang awaya. Kasi nagtukpod na ako aron paluparon dayon paingon dinis Davao. Naibaw siya sa atong istoryahan. Pero hugot gyud ko niyang giingnan nga kun dili ko na kumusugot siyang gusto nga molarga dayon ko dinhi. Siya ko no ang muanhi. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!